karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Mahal kong kaaway. Dili na makaayo. Iya pang hilabot ka? Concern lang ko. Wa ko maginahanglan sa mong pag-atiman. Giatiman ta ka kay anak ka sa kumpana. Oh, Oh. Ganun nahilo man ka? Ha? Iyan? nga nung ikaw pa man ang nahimong asawa sa kong amahan. Oh. Unsa ganang pangutanaha iyan? Abi kay bata pa man ko kay sa imong amahan? Unsa mo gyud mo kamahal si Papa? Ha? Unsa ganang pangutanaha? Tubagalan ko. Kung unsa mo kamahal ang akong amahan. Oh. Kuan? Kanang mahal ako siya kay ako man siya pa na. Tinuod ka ng gisulti mo? Ay, nga na bang naabot naman taan ng istorya ha, oy? Siyempre, mahal na kong imong amahan kay bana na ako siya. O, dako kong utang kabubuton niya. Kwarta ra gid ang rason. Iyan, kung unsa na masab nang nasod si imong utok, ayaw na lang nag-ipadayon. Mangita na tayo ng tawanan, pi. Aron mahumanta. Oh. Ngano ka? Nganong nitiurok man ka diha, ha? Kining- Nasaan masad ka? Kining tawhana. Oh, Murag nga kakita na mo ko ining tawhana. Carlos Sanchez. Diin man mo makit ini, ha? Ikaw, sigurado yun ka nga wa ka makakita ining tawhana? Ay, wa lagi ko makakita anak niya. Naunsa man ka, uy. Pamugos man yun na nimo. Niyarang yung address. At tuon na to siya. Oo, ops. Uy, hinay-hinay lang, uy. Tita Agnes? May importante kong tuyo ni mo. Kumusta na ba imong pagpuyo sa mansyon ni Adlira? Da, way lami tita. Samtang naa pa na si Alexas ila, wag yo'y lami ang akong pagpuyo dito. Relax. O sabay tuyo ni mo, ha? Gusto lagi unta akong magpatabang ni mo, tita. Bahin sa unsa ka ng imong patabangan. Gusto ko magpatabang ni mo. Aron ako na mahimong personal assistant ni Ian. Unsa? Dili ko ganahan nga sila si Ian ug Alexa ang magkuyog kanunay, tita. Makalagot. Busa, tita, sige na. Tabangi ko. Ganahan ko na ang posisyon. Lira, si Ed lang ang makahatag nimo ni anang maong trabaho. Kay siyang nagbutang ni Alexa nga personal assistant ni Ian sa dihang nahimo na siyang manager din sa Figura Boutique. O unsa? Si Tito Ed ang nagbutang ni Alexa diha? Mao ka na. Busawa na kita mahimo ni Ana. Pero, Pero unsa, tita? makasuggest ko ni Ed. Sige, tita. Please. Hello. Ed, dili ka busy? Natubag ta ka, so dili ko busy. May concern lang ko bahin ni Ian ug Alexa. Unsa man ang bahin kang Ian o Alexa? Dili tingali maayo nga. Si Alexa lang gihapon ang personal assistant ni Ian. Unya, unsa may imong suggestion? Well, naa naman yun na si Lira sa inyo. Hay may maayo kung siya na lang ang personal assistant ni Ian. O si Alexa, hatagan ni mo og laing posisyon. Agnes, dili tingali ako ang angay nimong hangyoon ana. Ha? Kinsa man di ay? Si Ian. Unsa? Si Ian? Iyang gusto nga himong personal assistant si Alexa? Oo.
nga nung misugot ka man. Doon na ba'y problema kung si Alexa ang mahimong personal assistant ni Ian? Oo, man hinoon, pero tingalig mo resulta nag-iskandalo ninyong duha ni Ian. Usay, buot ni mong ipasabot. And pulo sila mga batanon nga magkuyog-kuyog. Unya, Mahadlo ka nga magkasinabtanay sila. well, wata mahibaw. Nara ang yawa sa kilid baya. Og ang tentasyon, dool kayo sa mga batanon nga kanuneng magkuyog, Ed. Gusto ko magkasuod sila isip inahan og anak. Mao nga gitugutan ako sila nga mag-uban sa daghang higayon. Pero tingali bayag magbasol kas kawahian, Ed. Wa ko'y hugaw sa akong una-una, Agnes. Gawas pa, buutan ang akong asawa. Dili siya makahimo sa pagbudhi nako uban sa akong anak. Pero, Kung gusto gyud si Lira nga mahimong personal assistant ni Ian, ipahangyo niya si Ian. Sige, may buhaton pa ko. Bye. bye. Nabati na nimo si Ed, Lira? Naunsam sa nis Tito Ed, uy. Iya mahinong suuron ang duha. Inahanog anak ko, no? Digit ko musugot, anak tita. Well, hangyo si Ian nga ikaw na lang ang mo-assess niya sa tanan niyang lakaw. O, tita. Pero, sutaa una, Lira. Kung nganong gusto man si Ian, nga si Alexa ang mahimo niyang personal assistant. Mao na nga trust ni ning Carlos Sanchez nga nakuha ta sa Facebook. Dali, manaptok ta. Mingaw man din ning dapita. Dali na, aron mahuman ta. Okay, ikay panuktok. Lo, ganun ako man? Ikaw na lang kay... Ikaw ba laki? Di mahimo. Kinahanglang ikaw ang manuktok. Aron makita nako ang inyong reaksyon sa usag-usa. Sige uy, para mahuman na ta. Wait tao. Balik kag tuktok. Siya to. Niya ba din magpuyo si Carlos Sanchez? Ako si Carlos Sanchez. Ikaw? Ay. Diba, lain lagi ang imong naong sa imong profile. Ay, mawagos kong laong eh. Sabay ato niyo, ma'am, sir. Kwan, nalami gipangita. Ako ba inyong ipakita? Ako yun kay kinakaila mo sa kungan. Sabi na, ayudan mo gikan sa gobyerno, sir, ma'am. Sorry, kuan. Nangita mi sa scammer nga Carlos Sanchez. Ay, ma'am, di tawag sa kami, Roy. Naibaw mi. Dili ikaw ang Carlos Sanchez nga among gipangita. Sorry nga natugaw ka na mo. Alexa, dali na. Ian. Ayaw mo na pagsako sa mong kwarto. Lira, unsa naman sab ba? Unsa man ka? Wa ka di mingawan ako. Abi kay mabdos naman ko. Lira, gikapoy ko. O gano gikapoy man ka? Di mo mang laag si Alexa, ang gikapoy man ka. Unsa? Klaro ka ng sinultihan ni mo. Sultihir gud ko. Ano si Alexa magdi mo gusto mo assist nimo? Ha? Ian? Tungod kay, Tungod kay unsa? Sultihir ko sa rason. kauban Miss Bay. Ug mas dali siya nga makarimay nako sa akong mga buhaton. Oh my God, Ian, kinaon ra na nako. Mahimo kayo na nako ng mga trabaho, Usa pa, nianasab ko sabay, uban nimo. Gawas pa, kaslunon na ta. Busa, angay lang unta nga ako na imong himuon nimong personal assistant. Unsa mo ka? Nangabubho kang ni Alexa?
Normal lang ang mangigi ko. Kamu gudang pirmi magkuyog kanunay. O niya, tiguang ni imong amahan. Mao nga, Gusto na. ayaw lang ko't kasuko. Di ko ganahang mamati ang gipanulti nimo. Pero iyan mauna ang tinuod. Dili maayo nga kamo si Alexa magkuyog kanunay. Kay tingalig may mahitabo ninyo. Unsay buot nimo ipasabot? Batanon ka. Batanon si Alexa. O klaro kaayo, nga wa na siya mahimuot sa ilang kami niyo unot ito, Ed. Kasi masayod, kung matintal mo to ha. Unsa? Ano di katawa man ka? Lira. Ako? Matintal ni Alexa? No way! Kung mauna, ako ni mo assist ni mo. Pulihan ako na si Alexa. Dili mahimo. Iyan! Nalingaw ba mo? O naglagot? O kikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!